Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ani anak kita karon sa ikaduhang basic discipline of the Christian life, gitun-an nato kung unsaon nato pagpamati sa wali. How to listen to sermon o ginaot nga na-apply gayud nato kadto last Sunday sa dihang nagwali ang mga alagad sa Ginoo. So ikaduhang basic discipline of the Christian life is how to read the scriptures. Sama sa pagpamati sa wali mga kaigsuonan, nahadlok kita nga jutay ra gayud kaayo nga mga Christians ang nagahatag og higayon sa subject sa pagtuon sa balaang kasulatan or pagbasa sa balaang kasulatan. I trust nga kitang tanan, most of us, nagabasa gayud sa Biblia, pero ang pangutana niini mga kaigsuonan, nagbasa ba gayud kita in such a way nga makabenepisyo kita basin og pinaspasay ra na nga basa or gipalabay ra nato ang mga litra sa atong mga mata. When we read our Bibles, are we having dealings with its author? Nakigistorya ba gayud kita sa author? Say for example, si Moses sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Si Luke sa Gospel of Luke. Have we taken the time to study their lives and background? In other words, itugutan ba nato nga ang mga pulong sa balaang kasulatan mudulot gayod sa atong kasing-kasing, dili lang mulabay sa atong mga mata. So matud pa ni Charles Spurgeon mga kaigsuonan, ang iyang giingon, daghang mga tawo ang murag nagbasa og Biblia. Apan dili gayo tinuod nga nagbuhat niini. So mura ra og nagbasa. Mulabay ra ang mga bersikulo sa ilang mga mata ug ang mga pulong moagi ra sa hunahuna apan wala gayoy tinuod nga pagbasa. Sumala pa sa usa ka tigulang nga magwawali sa iyang kapanahunan sa una. Ang pulong adunay libre nga pag-agos taliwala sa kadaghanan karon tungod kay kini musulod sa usa ka dalunggan apan mugawas lang sa pikas. Murag ingon usab ni ana ang daghang magbabasa. Makabasa sila og daghan tungod kay wala man gyud sila'y nabasa. Mulabay ra ang ilang mga mata apan ang ilang hunahuna wala mulihok. Ang ilang kalag wala malamdagi sa kamatuoran ug wala magpundo niini. Mura ra sila og mga langgam nga naglupad-lupad ra sa usa ka dapit apan wala gayod intawon makatugpa aron mopahulay. Kana nga matang sa pagbasa dili gayud tinuod nga pagbasa. So mo kanay giingon ni Charles Spurgeon no, ang atong tun-an niining taknaa, how are we to read the scriptures? Unsaon man nato pagbasa ang balaang kasulatan? And I trust nga buhaton nato kini sa matag adlaw. Well, una mga kaigsuonan, read prayerfully. Magbasa kita sa Biblia nga aduna gayoy pangaliya sa atong kasing-kasing, adunay pagampo. Kinahanglang musugod kita pinaagi sa pagpangayo sa Ginoo nga iyang panalanginan ang iyang pulong sa atong kasing-kasing. Nga ang iyang pulong ma-apply gayud sa atong kinabuhi ug mao kini sa akong pagbana-bana mga kaigsuonan. Ang pinakadakong problema nga nagbabag sa kadaghanan nga sila makabenepisyo gikan sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay mubasa kita sa pulong sa Ginoo ug nakalimot kita nga nanginahanglan gayud kaayo kita sa paglamdag sa balaang espiritu aron ablihan niya ang atong mga mata sa kamatuoran. Buklato nato ang atong Biblia, unya
Magbasa kita nga wala gayoy consciousness sa atong panginahanglanon. Mao nga makabasa kita sa Biblia nga dili gayud kita makabenepisyo niini. Pero mga kaigsunan, kung ikaw ug ako magbasa sa Biblia, kinahanglan nga atong masabtan nga dependent lamang kita sa balaang espiritu sa Dios. We must come to Scripture with a deep sense of dependency on His Spirit to enable us to rightly understand and really feel the truth of Scripture. Dili lang kay masabtan nato, kundi mabati gayud nato sa atong kasing-kasing ang kamatuoran sa balaang kasulatan. Kinahanglan nga magampo kita para sa illuminating grace. Kining grasya nga naglamdag kanato. So when you pray, before reading the scriptures, personal natong pangayoon sa Ginoo kining illuminating grace. Timan-an nato kining nga term, mga kaigsuunan. Grasya nga nagalamdag gikan kini sa Ginoo. Psalm 119 verse 18 ang giingon dinhi, bukha ang akong mga mata aron makita ko ang kahibulungang mga kamatuoran diha sa imong balaod. So illuminating grace ang gipangayo sa salmista, bukha ang akong mga mata. So nagabasa ba ikaw og portion sa scriptures nya, kadaghan na nimo nang nabasa, pero all of the sudden mura og dunay bag-ong meaning. Nakig-istorya sa imo sa pinasahi nga pamaagi kana nga verse, makaingon ka nga kadaghan naman ako ni nabasahi sa una pero karon ra gyud naglamdag. Unagi mga ingonana mga kaigsuunan nga bisan pa og kadaghan na nato na encounter ang usa ka bersikulo sa una, pero kung mulihok gayud ang balaang espiritu nagi mga times nga kita mahingangha tungod kay nakig-istorya ang Ginoo sa atua sa pinasahi nga pinaagi ni ana nga bersikulo. So kinahanglan gayud nga sugdan nato ang atong pagbasa sa Biblia pinaagi sa pagampo. We must read prayerfully. Matud pa ni Thomas Watson, kung mubasa kita sa balaang kasulatan, mangayo kita nga panalanginan kita sa Ginoo. Magpakiluoy kita sa espiritu sa kaalam ug pagpadayag, aron makita nato ang mga lawom nga mga butang sa Dios. Magampo kita nga ang susamang espiritu nga nagsulat sa kasulatan mutabang kanato sa pagsabot niini. Kay sa tinuod lang, ang balaang kasulatan nahisulat pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga nagapanglihok sa mga biblical writers. So munang miingon si Thomas Watson nga magampo kita nga ang susamang espiritu nga nagsulat sa kasulatan mutabang kanato sa pagsabot niini. Kinahanglan dili lang illuminating grace ang ato ang iampo mga kaigsuunan, kundi empowering or enabling grace usab. Ang pasabot niining empowering or enabling grace nga i-enable kita sa Ginoo, tabangan kita sa Ginoo nga ma-apply nato sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi ang atong nasabtan sa pulong sa Ginoo. We must pray for empowering or enabling grace. Matut pa sa Psalm chapter 119 verse 34. Pasabta ako sa imong balaod ug tumanon ko kini. So dili lang illuminating grace ang naa sa hunahuna sa salmista, kundi enabling grace, obedience mga kaigsuunan, tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bug-os kong kasing-kasing. So usbo nato pagbasa, pasabta ako sa imong balaod ug tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bug-os kong kasing-kasing. So, kung wala ang empowering grace and enabling grace gikan sa balaang espiritu, impotent kita. Wala kitay kusog nga masunod nato ug matuman nato ang pulong sa Ginoo. So kinahanglan gayud nga ato kining pangayoon sa Ginoo mga kaigsunan. Matud pa ni William Abrakel, ang iyang giingon, kinahanglang ituboy nato ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Maghangyo kaniya nga author niini nga pulong alang sa espiritu, nga iya kitang tabangan sa pagsabot sa kamatuoran nga gipadayag sa pulong sa Ginoo ug i-apply kini sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. So, naay mga times ba mga kaigsuunan nga ang atong kasing-kasing bugnaw kayo, wala gyud kainit. Nag-abli kita sa Biblia, bugnaw ang atong kasing-kasing, unya pagkahuman nato og meditate sa Word of God, bugnaw gihapon. Kana mo isubo kaayo nga pamalandungon, no?
atong pangayoon gayud sa Ginoo nga painito niya ang atong kasing-kasing ug pagkahuman nato og pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pamalandong niini ang atong kasing-kasing mahimong mainiton gayud nga tumanon ang pulong sa Ginoo. So kinahanglan nga atong sugdan ang atuang pagbasa sa pulong sa Ginoo pinaagi sa mga pagampo. Ug kinahanglan nga ang atong kasing-kasing nagpabilin nga mainampuon as we go on reading the Bible, as we spend time reading the Word of God. Ikaduha, unsaon man nato pagbasa sa pulong sa Ginoo? Read expectantly. Tungod kay ang pulong sa Ginoo daghan kaayong treasure, daghan kaayong kabtangan nga bulawan. Mura ba og duna kay higala nga tag-iya og gold mine, tag-iya og minahan, iya kang gihatagan og basket. Musulod ka sa gold mine, niya ingnon kaniya nga sige, isulod sa imong basket ang bulawan nga imong maalsa. So expectant gayud ikaw nga musulod sa gold mine, unya makakita gyud kag bulawan, unya imong isulod sa imong basket. Ingon na nga atong attitude sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. We must approach scripture with a sense of joyful expectancy. Aduna gayud kitay expectation paglaom at having our souls exposed to the Word of God. Ang pulong sa Ginoo labaw pa sa bulawan. So kung mubasa kita sa pulong sa Ginoo, mas hait pa na sa espada nga duhay sulab, masamaran gayud ang atong kasing-kasing, mahupay ang atong kasing-kasing, makigistorya kanato ang pulong sa Ginoo. Let us pray, but let us pray with expectation. Matud pa ni Brakel, men ought to rejoice wholeheartedly in this most precious gift of God. Ikalipay nato kining gasa sa pulong sa Ginoo. Embrace it with so much love. Gakso nato ang pulong sa Ginoo nga dunay gugma. And be joyful whenever they may either behold it or hold it in their very hands. So every time nga magtipok kita, aron pamalandungan ang pulong sa Ginoo, aron tun-an ang pulong sa Ginoo, basahon ang pulong sa Ginoo, ato kanang ikalipay. Ang central portion sa atong panagtigom Sunday after Sunday, ang wali sa pulong sa Ginoo. Mga secondary ra ng mga singing, ug uban nga bahin sa pagsimba. Importante pod kay naman po sa Biblia that we will sing to the Lord a new song or we will worship Him with hymns. Pero ang pinaka-sentro sa atong panagtigom mao ang pagpakikistorya sa Ginoo kanato pinaagi sa iyang pulong. Matud pa ni Thomas Watson, the Word is a spiritual garden. So kung spiritual garden ang pulong, kung muduol kita sa pulong sa Ginoo, makapamupo gayud kita sa mga bulak ug mga bunga niini, mga prutas. The Word is a spiritual garden and the promises are the fragrant flowers or spices in this garden. How should we delight to walk among these beds of spices? So ato gayud kining ikalipay. Let us read expectantly. Matud pa sa Salmo Kapitulo 19, versikulo 9 hangtod sa 11, ang giingon dinhi, ang pagbaton og kahadlok sa Ginoo maayo, ug mulungtad kini hangtod sa kahangturan. Matarong ang mga hukom sa Ginoo ug makiangayon sa kanunay. Mas maayo kining tinguhaon kaysa bulawan, bisan sa lunsayng bulawan. Ug mas tamis kini kaysa dugos, bisan sa lunsayng dugos. Naghatag kinig pahimangno kanako nga imong sulugoon, ug sa pagtuman niini gantihan ako. So there is reward. Mao nga expectant gayod ang atong attitude dapat kun mubasa kita sa pulong sa Ginoo, kung mupakli kita sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Ikatulo, unsa ganito ang una? Read prayerfully. Ikaduha, read expectantly. Ikatulo, read consistently. Ako mong pangutanon, asa may mas maayo? Mubasa ka og tinag-as gayud kaayo sa Biblia, 30 chapters pero once a month? Or bisan pag 5 verses lang pero every day? Asa may mas maayo? Kanang bultuhan nga pagbasa sa pulong sa Ginoo pero once a month or twice a month? Or bisan pa og ginagmay pero consistent sa matag adlaw?
Mga kaigsuunan, mas maayo gayud kayo nga bisan pa ginagmay nga pagbasa sa pulong sa Ginoo, as long as consistent kining pagabuhaton sa matag adlaw. It is far better to read a smaller amount of scripture daily than to read larger portions of scripture once or twice a week. Ang imong kalag ni ana, mga kaigsuunan, magluya. Ang matod pa sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 2. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Umusunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala muila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabii. Adlaw ug gabii pa man gani. So ang suggestion gayud nato, pagmata nato sa buntag, magampo ta, magmalandong kita sa pulong sa Ginoo. Before ta matulog, bisag magbasa kita og mubo nga verse, basta lang aduna gayoy food intake, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Proverbs chapter 8 verse 34. Magmalipayon ang tawo nga mamati kanako. Ang tawo nga sa matag adlaw anaa sa akong pultahan, naghulat sa ganghaan sa akong balay. Asa man ang pultahan sa Ginoo? Sa pulong sa Biblia. Sa pulong sa Ginoo. Kung ablihon nato ang pages sa scriptures, misulod kita sa pultahan sa kasing-kasing sa Ginoo. Pultahan sa gold mine sa Ginoo. Ang tawo nga sa matag adlaw anaa sa akong pultahan, naghulat sa ganghaan sa akong balay. So, analogy ang tawag niini, mga kaigsunan. When we open the Bible daily, it is likened to staying at the door of God's house, and then God will open His door and allow us to feast with Him pinaagi sa iyang pulong. Matod pa ni Donald Whitney, in no more than 15 minutes a day, you can read through the Bible in less than a year's time. Kung 15 minutes a day lang daw ang atong igahin, mahuman na kuno nato og basa ang Biblia sa usa ka tuig. Only 5 minutes a day takes you through the Bible in less than 3 years. And yet, the majority of Christians never read the Bible all the way through in their whole life. Majority kuno sa mga Christians, pagyud kuno nakabasa sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Nangamatay na lang gani gyud ang uban. Wala gyud nila mabasa ang Biblia sa kinatibuk-an gayud from Genesis to Revelation. So, mga kaigsuunan, kung atong pangutan-on ang matag usa kanato, pila man ka oras ang atong gigahin sa matag adlaw nga mutana og TV? Pila man ka oras ang atong igahin sa matag adlaw nga magbasag newspaper o mag-scan sa Facebook, mag-browse sa internet sa Facebook? Maulaw kitang muangkon, and yet ang 15 minutes or 5 minutes dili nato magahin alang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Dili lack of time ang issue, kundi lack of love sa pulong sa Ginoo. Walay gugma sa pulong sa Ginoo. Walay kalipay sa pulong sa Ginoo. Dili lack of time, because we all have the time. Ang problema gyud, wala nato makita ang pulong sa Ginoo nga importante gayud kaayo ug bililhon gayud kaayo. Kay kung nakita nato nga ang pulong sa Ginoo importante gayud kaayo ug bililhon gayud kaayo, mag-spend gyud ta og time niini. Kung unsa man gud ang butang nga atong gigahinan og taas nga oras, but pasabot munay importante alang kanato. So, kung ang Facebook nagahinan nato og oras, ang YouTube, ang internet nagahinan nato og oras, pero ang Biblia, dili nato magahinan og oras, murag bugat na kayo ng 10 minutes, ang buti pasabot ni ana, mga kaigsunan, mas nahigugma ta sa Facebook kaysa sa Biblia. Mas importante alang kanato ang Facebook, ang internet, kaysa sa Biblia. Nahadlok kita nga tinuod gayud kini sa atong mga kaigsuunan sa simbahan nga majority pagyud in taon makabasa sa Biblia. Sa tibuok nilang kinabuhi, nangamatay na lang ang uban, pagyud nabasa ang Biblia from cover to cover. So, munay hadlok kayo sa katanan, no, mga kaigsuunan, makaguol. Matod pa ni Thomas Boston, people will not be at the pains to seek into what they do not value. Siyempre, dili gayud ang mga tawo maningkamot nga pangitaon ang butang nga wala nila gihatagan og bili. If men did not prize gold, they would not rip up the bowels of the earth for it. So kung dili
Bililhon gayud kaayo ang bulawan, dili sila mukalot sa yuta alang sa bulawan. It is the undervaluing of scriptures. Mabaw kaayo, gamay kayo ang bili nga atong pagtan-aw sa Biblia. It is the undervaluing of the scriptures that makes people so little to study and seek into them. Ginoo, pasayloa ang imong mga katawhan nga mabaw gayud kaayo, gamay gayud kaayo ang bili nga nakita majority sa mga Christian sa imong pulong. Sa pagbasa nato sa Biblia mga kaigsunan, ang suggestion nato, read at the same time and place. Magahin kita og oras ug magahin kita og lugar nga dili kita maisturbo. This will help you to instill a sense of regularity within your day. Kay kung muingon ka higala or muingon ka igsuon nga ay hara ko mubasa og Biblia kung mahuman na ang akong tanang trabaho, ang resulta ni ana di gyud ka kabasa sa Biblia. Di gyud ka kabasa sa Biblia. Kapoy naman ka, unahon sa lang nako ang pagpanglaba. Kay ay hara ko muabli sa Biblia, pag humani mo panglaba, gikapoy na ka. Wala na gyud kay utok pa nga mubasa sa Biblia. So, hinaot nga ato kining sundon nga suggestion. Use a reading plan or system. Sa likod sa Biblia, doon na may mga reading plan. Naagi reading plan ana, kung inyong ablihan ang likod sa inyong Biblia. Most of our Bibles, doon ay corresponding date. Sa likod sa Biblia, doon naman ay pizza o corresponding passage sa scriptures. Pwede na ninyong sundon. Basta doon na lang yun kita reading plan or system. And then, enlist an accountability partner. Mas nindot gayod nga dunay accountability partner nga kumusta sa imoa, how is your Bible reading, kumusta na ang pagpakli nimo sa Biblia, consistent ba? Mas nindot gayod nga dunay accountability partner. It may be that a husband and wife read the same chapter separate from one another. Unya within the day pagahisgutan ninyo ang chapter ug bersikulo nga nabasa. Okay, ikaupat, read understandingly. Mo katoy giingon ni Charles Spurgeon kanina nga murarag langgam nga galupad-lupad, wala gayo din taon mutugpa ug mupahulay. Kay pinaspasay ra nga basa unya wala gayoy effort nga gibuhat aron masabtan ang gibasa. The primary purpose of reading is to become familiar with its whole. Mo ginay purpose nga masabtan nato. We must have at least a general understanding of what we have read. So, ang hagit niini, daghan kay tang nailhan nga mga Christians nga nagbasa sa Biblia pero wa gyud nila masabti ang sulod niini. Wala sila mubuhat og extra effort nga mangutana sa pastor, kung sabot pasabot niini, mag-take down notes, unya mo konsulta sa mga Bible commentaries. Importante po na. Or mag-research. Karon mag-research. Di ba? Thomas Watson, matod pa ni Thomas Watson. Without knowledge, the scripture is a sealed book. Every line is too high for us. And if the words shoot above our head, it can never hit our heart. So kung dili manggod kuno nato masabtan sa atong utok ang pulong sa Ginoo, dili gyud kini modulot sa atong kasing-kasing. If the words shoot above our head, but pasabot wala makashoot sa atong utok, it can never hit our heart. So, gumikan niini atong gisuggest nga mukonsulta pod panalagsa og komentary sama sa Matthew Henry commentary or John Gill commentary. Napay mga commentary nga available sa internet mga kaigsunan. Or Albert Barnes commentary, kung doon na mo'y e-sword nga pwedeng ma-download sa inyong cellphone, nindot ang e-sword kay dunay mga explanation sa matag verse. Pero ang akong suggestion, ayaw mo og diretso sa explanation. Tuguti una nga makigistorya sa inyo ang pulong sa Ginoo. Karon kung doon na gyud mo'y dili masabtan, ay hara mo tan-aw sa mga komentary sa explanation. Unsa may atong tan-awon kung magtuon kita sa pulong sa Ginoo, we must understand its historical context. For example, ang Book of Exodus, gisulat ni Moses katong nakagawas na sila sa Ehipto. Before sila migawas, unsay nahitabo adto? Si Moses, di ba, gitago dito sa basket, gipalutaw. So, ang Book of Exodus, usa kadto ka historical nga taho o report sa kaagi sa mga Israelites
sa paghilingkawas sa Ginoo kanila gikan sa Ehipto. We must understand its historical context. We must understand its immediate meaning. So muna to'y, kung hinunduman ninyo katong 5 or 6 guide questions nga akong gihatag sa inyo atong nangagi when we study the Word of God. So those guide questions mao ang instrumento aron atong masabtan ang basic meaning. What does this passage tell us about God? What does this passage tell us about Jesus Christ? Is there a command that I have to obey? Is there a promise that I have to claim? Is there a principle that I have to live by? Is there a sin? Aduna bay sala nga kinahanglan akong hinulsulan? Aduna bay sugo nga kinahanglan akong tumanon? So, we must understand its immediate meaning. And then we must understand its personal application. Ang pinaka-purpose gayud sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo is that ma-apply nato kini sa atong kinabuhi. So we must read understandingly. Kung saan nato pag-apply kung wala nato masabti. Matod pa ni Thomas Boston, some read the scriptures to furnish their heads with notions of the things of religion, and their tongues with talk about them. But read ye for holiness to your hearts, and to rule your walk thereby. Ang pasabot kuno ni Thomas Boston, daghan kuno kaayong magbasa og Biblia para doon nalay ikadibati ug ikadiskurso mahitungod sa pulong sa Ginoo. Gusto lang nilang makahibalo aron doon na sila'y madibati or madiskurso. No, matud pa ni Thomas Boston, magbasa kita sa pulong sa Ginoo aron kita mas mahimong balaan. So personal application, mga kaigsunan. Gihisgutan kaganina sa Bible study ang paghinulsol, pagsisisi sa Tagalog. Mao ding gitawag og pagsisisi kay tulo man gina kasi CCC. Ang paghinulsol adunay conviction, natandog ang imong kasing-kasing nasamaran sa kamaturan. Ikaduha, confession, adunay pagsugid sa sala. Ug ikatulo, change, adunay kabaguhan, adunay pagtalikod sa sala. So muna yung pagsisisi kay tulo man gyud kasi conviction, confession, change. Ang paghinulsol dili paghinulsol kung wala gayoy kabaguhan, kung walay conviction, kung walay pagsugid, ug walay kabaguhan. Psalm chapter 119 verse 104 ang giingon dinhi, gikan sa imong mga balaod nakabaton akog kaalam, busa gikasilagan ko ang tanang daotang buhat. Di ba dunay change? Sa una tingali, nag-enjoy siya sa daotang buhat, nag-enjoy siya sa sala, pero adunay paghinulsol, gikasilagan ko ang tanang daotang buhat. That is, they have a practical effect sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. So, timan-an nato kini mga kaigsunan. Matud pa ni Charles Spurgeon once again, there must be knowledge of God before there can be love to God. So, we have to read the scriptures understandingly. Aron mahigugma nato ang Ginoo, unsaon nato paghigugma sa Ginoo kung wala tay knowledge mahitungod kaniya. There must be a knowledge of divine things as they are revealed before there can be an enjoyment of them. Dili kayo nato ma-enjoy ang mga butang sa Ginoo kung wala nato kini masabti. We must try to make out as far as our infinite mind can grasp it what God means by this and what He means by that. Otherwise, we may kiss the book and have no love to its contents. We may reverence the letter and yet really have no devotion toward the Lord who speaks to us in these words. Beloved, you will never get comfort to your soul out of what you do not understand. So, importante gayud kayo nga masabta nato ang pulong sa Ginoo. Nor find guidance for your life out of what you do not comprehend. Nor can any practical bearing upon your character come out of that which is not understood by you. Mao nga sa atong pagbasa sa Biblia, maningkamot kita, magbuhat kita og extra effort nga atong masabtan ang Biblia. Mag-take down notes ta. Ug atong ipangutana sa pastor, I am just a messenger away. Pwedeng i-messenger ninyo si Pastor Jeremiah aron masabtan or matabangan sa pag-explain sa pulong sa Ginoo. After all, trabaho gayud kana sa mga pastors. Dili na nato matapos kini nga Bible study karon, gumikan kay nagsobra na kita sa oras sa atong pagsibya. Doon na pa kini sumpay, and this is read Christocentrically. So, sa tanang pahina sa Biblia, anaa gayod si Hesukristo.
Mao gani nga katong ikaduha nga pangutana, what does this passage tell us about Christ? Because we believe that Jesus Christ is present in every page of the scripture, in every book of the scripture. Pero taas kaayo ang pagpasabot niini ug wala na kitay oras. So ato kining sumpayan karong sunod semana mga kaigsunan. So hinaot nga ang pulong sa Ginoo ma-apply nato sa atong kinabuhi, sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. How are we to read the scriptures? What are the 4 things so far? Read prayerfully. Sa ito ikaduha. Read expectantly. Ikatulo, read consistently. Kada adlaw gayud, adlaw o gabi pamangani ang giingon sa Biblia. And then ikaupat, read understandingly. Ikalima, read Christocentrically, pero dili gyud nato matapos ang ato ang pagtuon niini nga taas kayo nga punto mga kaigsunan. So ato kining humanon or tiwason karong sunod semana. Mustap sa lang ta dinhi mga kaigsunan. God bless us all. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.